and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Ito na. Natag ko ng report. Dili na kinamailan. Mubalik na ko sa kuta. Oh. Kisa na? Diin ka man gikan ka, Rudy. Kameri? Diin ka gikan. Nagpagikan ko ni Kalosyo. Tuwa dito ang dan. Nganong niya ka din hiyo? Batasan ako nga dili mo subay og dahan, Kameri. Para nako luwas ang pagsubay sa dili dahan. Ang imong tono murag nagduda. Pasensya kay murag. Nakalitan lang ko. Wa mo kiniisultin ako. Kini ako nabati karon nga mas luwas ang dili pagsubay sa dahan. Gusto ka? Gusto ka? Ganun naabot mo sa kadinhi. Imo kong gisundan? Nataod-taoran ka manggod. Mao nga miapas ko nimo. Pero mingaw naman ang simangan nga mao'y sagad nga hatan sa mga kauban ko mobiya sa kuta. Mibalik ko sa akong agi. Ug nakabati ko og makasikas sa mga dahon o kasabutan. Naniid ko. Ikaw di ay. Abi na ko unsa na. Mamaulit na ta. Dali na. I love you, mahal ko. I love you, akong Rosa sa digma. Ganun ka? Tanawa ang langit. Tinaw kaayo. Tungod sa buwan, hayag kayo. Ganong gitutukan ko nimo. Hagi ko. Mary. Rudy. Mary. Upo akin ni akong jacket. Upo akin ni imong t-shirt. Mary, baga ang nga layang dahon nga niya sa yuta. Rudy. Ko ani? Tabangin ko maupo niya. Kimingaw ko sa bundukan, Rudy. Mary. Higda sa mga tao. Kimingaw ko nimo. Tanan. Ug tanan nimo. Kimingaw ko. Kimingaw sa ko. Mahal kong Rosa sa digma. Mahal ko ikaw. Mahal ka na ako, Mary. Niya malaki ka. Dali, suwed. Na kay misyon? Na mo'y patyong pulis o militar? O kawatan? Tulisan? Sure? Kating, isuspenso ko sa kalihukan. Mading huy-huy kay kag-abaga.
Naguol. Ganong magkuol man ka? Palispikas o. Kasayon raana. Balhins militar. Adto dapig sa martial law. Ganong wa ka man magkatingog? Hain tambino nga sobra sa last na kung anhini mo. Katong gipataguan ako nimo. Katong bino nga bahog ok-ok. Naamin. Kahabi. Kadiyot. Magkuha kong baso, ha? Ayaw. Ako nang tungabon. Ice. Ayaw. Aron isug kay ning iyarok nako. Tungaray imong naiban ng long neck. O sa mahinungdan nga na suspenso kapag ka NPA, ha? Sure? Sama na siya, uy. Imo man ang straight og tungab. Sure. Hoy, Lucio. Binilisod ko, uy. Patuyag panuto ay. Oh. Sila hinungdan pa. Nasuspenso ka man sa NPA. Ay bawa ng dako kong dispalko sa financial. O ay bawa na nga tungod dako na unggag ang inyong pagpuyo sa iyong panang. Ay bawa na sab nga nakadispalko ko sa financial tungod nimo. Bawa nga suspenso ko. Di nasat ko, Commander. Onya. Be, tungap ko gamay, Pi. Onya, mag-unsalaman ta karon ha? Ito no lang tubig, Bel. Oh. Onya, mag-unsa naman lagi taron? O, di yan. Ano yun ako na mo tago? Dili ka pa na. Tagbaw tanor. Mingaw bayak ko ni mo, Commander Lucio. Kaniha kani, tayo na akong katug. Bisan unsa nali akong gipanghinol sa akong lawas. Unya, nagsige ko imagine ni mo. Ay, daoy. Wag kay lami, Commander Lucio. Oh. Niya naman ko. Hala ka? Mag-love ta? Oh, sa man eh. Dili, uy, di ko. Mga liko na ta. Parubuhan ako ni Ma'am. Parubuhan ako. Anya, mag-unsa naman lang taan ni, ha? Ayaw ka balaga. Napay dagang pangortahan. Napay dagang mga tindahan nga magatabangan dari na ako kung protection. Buhay kaya punta, di ba? Wa ba na ba ko isa yung kalihukan? Ambot. Pero nga, pahala sila. Commander Lucio, Saman, balhin na lang lagi sa martial law. At na lagi dapig sa militar. Dako pa tingali kayo og allowance. Secured pa kayo sa martial law. unsa man? Na kay kaila sa militar? Kuna unsa man? Mobalhin ka sa militar? Sayon naman na. Dali raman na. Imo lang ipangtug-an ang imo mga kauban sa kalihukan. Wa na. Kwarta na. Nakabalik kay kaila sa militar. Kay makikasulti ko.
for the next episodes. Bye!